Hi, hello mga kabaang mayroon kumustang tanan natamos may palawas tiara yang tahon akong gi-request ni Norma Clarion tiara dahil Norma imong request nga ikaw ang kusog ug ikaw ang akong Diyos tiara. Ikaw ang kusog kanako kalipay og talangbanan moabot man ang problema walay makapahimulang walay makakumpara sa imong gugma. Ikaw ang kusog kanako kalipay og talangbanan moabot man ang problema walay makapahimulang walay makakumpara sa imong gugma. Unsa man ang dalayo ang langit gugma mo alang sa tanan muluhod ako sa tigilan mo pagsimba kanimo o Diyos. Unsa man kalayo ang langit gugma mo alang sa tanan ikaw ang kusog ikaw akong Diyos ug kalipay ko. Unsa man kalayo ang langit gugma mo alang sa tanan muluhod ako sa tigilan mo pagsimba kanimo o Diyos. Unsa man kalayo ang langit gugma mo alang sa tanan ikaw ang kusog ikaw akong Diyos ug kalipay ko. Ikaw ang kusog ikaw akong Diyos ug kalipay ko. Okay na human gitawan bisag peting taasa muras ginhawa gyud hunat paggaw gyud dayon ko kay dali aki kong pagaw shout out sa tanang tanaw ning video shout out ko sa nag-request ato si Norma Clarion. Salamat sa imong pag-request kay wa pa ka mo request di ko kamao ning kanta. Dugay-dugay yun akong practice kay pambabae mo gud niya sa unas batanon ba ko kayar kay nina kung kantad kay kantang yung pambabae sa unang panahon sa batanon pa karon gulang noon ta
dali kayo mo pagaw. Katano sa nang tanaw ning video ha. Labi na siya nag-request si Norma Clarion. O sa tanan na lang tanaw mga kaprintihan o mga kabaang salamat sa Diyos dinhi ta kuto. Bye-bye.